Kung bae, ay lang po ginagwapo. Gwapa. Okay. So, kabahin ginigyapon sa atong topic sa confession. Okay? Mauni ang last nga topic, sumpay na lambigit sa confession. Indulgence. Okay? Daghang Katoliko wala nakasabot ni ini. So, nindot ni nga topic. Sabi ni saya, unsa man ang indulgence? Indulhensiya, na? Usually sa mga batan-on karong panahon na dili kaya nakasabot unsa ni. Pero sa unang panahon mga katiguangan kasabot ni ini, no? So atong basahon ang iyang definition. Indulgence is the remission granted by the church for the temporal punishment due to sin already forgiven. Pag nga na siguro, marag mo karat. Okay. So, sige tag makadungog o pulong nga indulhensiya. O maoka ni kasagaran ang ginagamit nga pag-atake sa mga ubang mga sekta. Palunga. No? Og maoka ni ang rason nga si Martin Luther usa ka pari sa unang panahon, no? Mibulag sa simbahang Katoliko. Tungod kay naay pag-abuso sa indulhensiya. Kasagaran ang pagsabot sa ubang tao bahin sa indulhensiya nga mo ko na ini gamiton sa mga Katoliko nga license to sin, no? Bale ang kasagaran nga pagsabot sa mga Katoliko nga kining indulhensiya mao ni makapanas sa imong sala. Okay, mubuhat ka og mga nobina, palangadion, alampuon, magbuhat ka o maayo, muhatag ka o donation sa simbahan, muhatag ka kwarta sa mga pobre, indulhensiya ni Mone. O matod pa nila, kini nga mga pag-donate nimo, paghatag o kwarta sa simbahan, pagpatukod o kapilya, pag pakaon sa mga pobre, kini tanan makapanas sa imong sala. Moni ang ilang pagtuo. Og daghan hantod karon nga ang pagtuo ingani. Okay? Nga indulhensiya. Mao ganitong uban, kauban ako ng mga doktor tibuok adlaw magkuan mi, manambal, mangopera, libre. Sa una na mo, ato may medical mission. Pagkagabi, mangitag mga prostitute, mang chicks. Nga naman, unsa may pagsabot nila, kay tibuok adlaw naghimo mig maayo, daghan mig points sa Ginoo. Now, pwede na nato kuha-kuhaan gamay, pinaagi sa pag-chicks. So, katawanon paminawon, pero kasaganan sa mga Katoliko wala kasabot kung unsa ang indulhensiya. Now karong gabi na atong hibawaan kung unsay opisyal nga pagtulunan sa simbahan bahin sa indulhensiya. Kay kung masipyat gani ta pagsabot nini, dakong katalagman ang mahitabo sa atong kaluwasan. Okay. Una sa tanan, ang indulhensiya walay labot sa sala. Wala ni siya'y kalambigitan sa pagpasaylo sa sala.
No. No pwede. Wala ni siya ilabot. Wala ni siya relasyon bahin sa pagpasailog sala. Ang indulhensiya na siya'y kalambigitan bahin sa temporal punishment. Okay? Temporal punishment. Kabalo naman mo unsay meaning sa temporal punishment, no? Okay. Kung maglibog mo guna-una kung unsay temporal punishment, ingani na lang. Ang imong amigo na ay garden, nga nindot kaayo, na ay kural nga limpyo, na ay mga bulak nga nindot, okay? Na ay mga misitira, nindot kayo ang mga bulak, murag imagine ninyo nang Naomi's botanical garden, nindot kayo ang mga bulak sa imong amigo. Nga ikaw, tungod sa imong pagka buang-buang, maray batasan, nagdala kag truck, imong gipang laros, gipang ligsan ang iyang mga bulak, ang iyang mga nindot ng mga tanom, mga misitira, mga kaang, mga nindot ng landscape sa garden, imong gipang ligsan o gipang guba. Now, ang imong amigo na suko nimo, moingon siya, dili ko na ikaw amigo, sugod karon. Ang atong pagkaamigo, ako nang undangon. Tungod sa imong gibuhat. Huh? Ang atong relasyon, miundang na. Sa una, migo ta ikaw, karon dili na. Okay? Example, muna na itabo. Nga ikaw, nangayo kag pasailo. Nangayo ka, nagluhod-luhod ka, naglihila ka, nangayo kag pasailo sa imong amigo, sa imong ibuhat. Tungod kay katong panahon na nahubog ikaw, muragwa ni mo natuyo, onsa ba? Ibutang na lang nato, bang igsoon, gipasailo ka sa imong amigo. Okay. Pasailoon ta ikaw. Amigo na tagbalik. Na? Amigo na tagbalik. Ningon ko nga dili na ta amigo, sugod karon. Pero tungod ikaw na ngayog pasailo, mabalik na ang atong pagkaamigo. Gipasailo ko ikaw. Amigo na ta. Pero wala nagpasabot nga dili nimo itanong, dili ka magtanom utro sa mga tanom nga imong ibang guba. Katong mga kural nga imong ipang guba, ayuhon do nimo, i-repair nimo tanan ang mga tanom nga ginatumba nga nagaguba diha sa akong garden. Repairo nimo na. Imagine isa ka hektarya imong ipang ligsan sa imong sakinan. Migo ta, gipasaylo na ta ikaw, amigo na tagbalik, pero repairon gyapon nimo. Mao ka na ang pagpasaylo sa sala. Gipasaylo na kita sa Ginoo, nabalik ang atong pag-amigohay sa Ginoo, pero ang gipang epekto sa sala na ay damage. Mao na atong repairon. Mao ka na siya ang temporal punishment. Ang pag repair nato sa giguba nato nga mga tanom. Kuha ninyo? Ningon kasamtangan nga nag-explain ko nini temporal punishment purgatory nitubag tong usa ka estudyante nga born again. Siya. Ingon siya, lahi po dai inyo ano? Sa dili papasailoon silutan sa punishment before forgiveness. Awa siya kasabot. Dili ni siya punishment. Gipasaylo na ikaw, pero bisan pag napasaylo na ikaw, nabalik na ang imong relasyon, naagya pong kay i-repair sa damage ng imong ibuhat. Now, kada sala mga igsoon ng imong buhaton, ha? Kada sala ng imong buhaton, naagyo'y damage nga mahitabo sa imong espiritu.
dili nimo makita, pero naay damage. Mahuman ikaw pasailoon sa Ginoo, pinaagi sa kumpisal or pinaagi sa perfect contrition, bisan pag nahiuli na ang imong relasyon sa Dios, naagya po'y damage nga dapat nimong i-repair. Og mao ka na siya ang temporal punishment. Kuha ninyo? Now, diri mo sulod ang indulhensiya. Ang indulhensiya, no? Mao ka na siya ang pag-repair sa damage nga gihatag sa simbahan, mahuman ang sala mapasailo. Meaning, mahuman ang sala mapasailo, naapay silot, naapay damage nga dapat natong i-repair. So, unsa may gamito nato sa pag-repair sa damage nga atong ibuhat? Mao kani ang itawag nga indulhensiya. Indulgence. Okay? Daghan kaayo mga igsoon ang simbahan gihatag nga pamaagi nga indulhensiya. Kabalo ba mo nga kada tuslumaw ninyo sa inyong kamot sa bendita diha masulod mo sa simbahan, tuslumaw manguros ka, nga imong gisabot kung unsa imong ibuhat, naay indulgence ana. Kada ampo nimo grosaryo na indulgence, kada ampo nimo nga mahanamo, kada ampo, kada buhat nimo maayo na indulhensiya. Tanang mga maayo nimo buhaton na indulhensiya. Basta you are in the state of grace. Okay? Pwede kita makahimo og indulhensiya adlaw-adlaw. Kung daghan kitang indulhensiya ang madawat, mas mumubo ang atong panahon sa pagtiner sa purgatorio. Okay? Always imagine katong akong example, katong garden nga sa Naomi's nga imong giligsan sa imong sakyanan, gipang plat. Mahuman ikaw gipasaylo, himo hinay-hinayon to nimong repair. Kung ikaw mamatay, nga wala pa nimo nahuman og repair, padayono nimo og repair dito sa purgatorio. Ang problema lang, kay kung dito na ka sa purgatorio mag-repair, init. Grabe ka init og kasakit. No? So mas maayo nga buhi pa ikaw, kung mahimo, hutdo na nimo og repair ang damage nga nabuhat sa imong sala. No? Diri pa lang sa kalibutan, humano na nimo og bayad. Maray tawag nga, you can pay now or you can pay later. Ang problema lang sa pay later, sakit. Okay? So, atong usbon, sayop kapag tuo sa ubang mga Katoliko, ang indulhensiya, dili ni siya permit to commit sin or license to sin. Huh? Dili ang indulhensiya, ang indulgence, dili pwede pangbayad sa sala. Dili pwede pangbayad sa sala ang indulgence. Ha? Dapat nato na masabtan. Ang indulhensiya, para lamang kini sa pagtangtang sa mga silot sa mga sala nga napasaylo na. Walay ipik ang indulgence kung ang sala wala pa napasaylo sa Dios. Okay? Klaro? Pag humanani, ganahan ko nga mangutana mo kay kung kay kabalo ko nga lisod ni nga topic. So kung naamoy galibog inyong ulo, pangutana para maklaro. Kay lisod kaayo nga mugawas mo dire nga manudlo mo og topic bahin sa indulhensiya, sayop. Ay kung sayop ang inyong pagtudlo, maimpirno ang inyong tudloan. Okay. So, mahuman ang usa ka sala mapasaylo na ay
multa nga dapat bayaran. Okay? Magpabilin nga ang multa dapat gyapon bayaran. Okay. Ang tao mga igsoon, duha lamang kaklase. State of grace, state of mortal sin. Kung wala kay mortal sin, you are in the state of grace. Okay? Example, si Bill, ang akong working. Kung wala si Bill karon na wala siya mortal sin tungod kay nangumpisan na siya, karon si Bill in the state of grace karon siya. Once mohimo siya mortal sin, nga wala siya nangumpisal pa, naa siya karon sa state of mortal sin. So ingana lang ina, ang tanang tao either in the state of grace or in the state of mortal sin. Now, kung naa ka sa state of mortal sin, dili ka makadawat og indulinsiya. Klaro? Dili. Bisag unsa ka nindot sa imong buhaton. Pero kung naa ka sa makadawat lang ikaw og indulinsiya, kung ikaw naa sa state of grace, meaning wala kay mortal sin sa imong kalag. Asa man nagikan nga gahom sa simbahan? Gikan ka na sa Mateo Kapitulo 16 Versikulo 19. Bisag unsa nga inyong tugutan diri sa yuta, pagatugtan sa langit. Bisag unsa nga dili ninyo tugtan diri sa yuta, di sa tugtan sa langit. So ang simbahan ang tighatag o tigtugot sa mga indulhensiya diri sa yuta nga mo ipikto sab sa langit. Okay? Bisan pa sa unang panahon mga igsoon, makita nato sa church history nga katong sa panahon sa mga apostoles ginahimo na ang paghatag og indulhensiya. No? Ang mga tao sa una, stricto kayo sa una ang mga Kristiyano. Sa karon, kung mangumpisal ka sa pare, ang penitensya nga ihatag sa imo ha, duha ka maghimaya ka Maria, tulo ka amahana mo. Pero sa una, labi na o nga dagko ng mga sala, ha? Ang ilahang penitensya, 40 days, ang uban tag 3 years, ang iban 7 years, ang uban for the rest of their life ang penitensya nga ihatag sa ilaha sa una kung mangumpisal ka. Ingana. Og ang ilahang penance public, may gani ato kay private lang, maampo lang ka. Sa unang panahon sa mga Kristiyano, sa mga apostoles, public. Example, magsuot ka og sako sa imong ulo. Marcha-marcha ka. Latigohonin mo imong likod. Kadang latigo-latigo, diya sa Quiapo, di mo na hinungdan sa una. Pero karon lahi naman po ka sa kahulugan na na. Butangan og abo ang ilang buhok. Fasting, publiko yun nga pagpinitinsya. Stricto kayo sa unang panahon. No? O kini nga mga penance, mapagamay lang kini, maus-usan ang ilang sintensya kung muadto sila sa mga santos sa unang panahon na ay mga buhi ng mga martir. Kini mga buhi ng mga martir, maunis lang ang mga santos, for example, mga apostoles, madakpan gani sa mga Roman soldiers, patyunon, pero naapas lang sa prisuhan, no? Pagkasunod si mana, patyunon sila. Naapas lang sa prisuhan, bisitahan ni sila sa mga tao nga naay mga sala, nga mga daghang mga penitensya. O mangayo sila o ginatawag nga peace letter. Letters of peace. Kini nga sulat, pangayoon nila ni atong mga patyunon, mga martyrs.
O kini nga sulat ipadala nila sa obispo, ipakita nila. So kini nga sulat nagahangyo nga pagamyan ang ilahang sentensya, mga penance. So mao kani diri nagsugod ang indulhensiya kay kato nga mga tao, mga santos, naghatag og patnugot nga paubsan ang ilahang mga silot. Okay? Sa plano sa Ginoo mga igsoon, okay? Sa plano sa Ginoo sa kaluwasan, walay bisan usa ka ang pag-ampo, penitensya, kalisod, kasakit nga mausikan. Kini tanan naay kapuslanan, no? Sa pagtangtang sa mga silot nga temporal. Okay. Kinsa may tig-apod-apod sa indulhensiya? Kinsa may tighatag ang simbahan? Okay? Nga naabay katungod ang simbahan sa paghatag? Naa. Bago lang nato ibasa. Mateo kapitulo 16 bersikulo 19. Ang bisang kinsa, ang bisang unsa nga imong tugtan diri sa yuta pagatugtan sa langit. Diha gikan ang otoridad. Ang simbahan ang tig-apod-apod sa mga indulhensiya. Next question. Asa gikan kini nga mga indulhensiya? Gikan kini sa ginatawag nga spiritual treasury. Mura ni siyang bangko. Ang langit murag naapoy bangko. Napuno kini mga grasya. Kini nga grasya gikan kani sa binuhatan ni Jesus. Walay labot sa mga binuhatan ni Jesus, gikan kini sa mga grasya nga binuhatan ni Santa Maria Virgen. Og walay labot niya na sa mga binuhatan sa mga santos. Kini nga mga grasya nga dili nila kinahanglan kay nagsubra na ang ilang grasya, diri ni siya mo deposito sa ginatawag nga langit nung bangko. No? Spiritual treasury. Kung naay panginahanglan ng usa ka tawo, ang simbahan ang muhatag niya na. Okay? So diha, kung makadawat ang partial indulgence, indulensiya, matangtang makuhaan ang atong mga multa. Okay. Naay duha ka klase nga indulgence. Partial o plenary. Ako usbon. Partial o plenary. Kamo ko na be. 1, 2, 3, go. Partial o isa plenary. No? Plenary. So, ang partial mga igsoon, meaning, sayon kay Sabton, partial. Nagbayad ka sa imong utang, partial. Wala, dili, dili, kung sa kayo tawagan ng impas. Okay? Kung mabayad kag partial, meaning ang imong utang napay bilin. Kung plenary gani, meaning ana, impas. Impas na akong utang ha, hurot na akong utang. Par impas mo na binisaya sa plenary. Okay? So, unsa yung meaning sa plenary, mga igsoon? Tingani na lang. Ang tao, kung muhimo siyang venial sin, ang epekto ana, temporal punishment. Kung mangayo siya pasaylo, makuhaan ang temporal punishment. Pero dili tanan. Meaning, kada adlaw, ang tao nagadeposito o
temporal punishment sa iyang lawas. Pangutana, kapila makasala ang isa katao sa isa kaadlaw? Wa ta kabalo. Ang atong nahibawan, kadaghan. Bisan lang sa atong mga ginagmay nga pagpamakak, huna-huna na to ginagmay ng dautan, tinapol, nanatay mga ginagmay yung abinyalsin kada adlaw. Nga pila imong edad? 40, 50. Di na maihap ang imong mga temporal punishment. Nga, walay labot sa venial sin, napagyog kay mortal sin. Kabalo ba mo nga ang mortal sin? Kung muhimo mong mortal sin, sama lang na ingon ka sa Ginoo, di na ta amigo. Bugtoon, putlo na to ang atong relasyon. Mao na itabo sa mortal sin. Na kung ikaw mga umpisal, o sa mahitabo, maamigo mo usab sa Ginoo. Masumpay ang imong nabugto nga relasyon sa Dios. Pero naa siya'y kauban nga temporal punishment. Kabalo ba mo unsa kadugay ang iyang equivalent? Naay iniingon nga usa ka santos nga ang equivalent kuno sa usa ka mortal sin bisan mapasaylo na 7 years in purgatory. Ha? 7 years in purgatory ang iyang epekto bisag human na siya mapasaylo. Mao gani na mga igsoon, ayaw sayon sayon na mayon ka guwapa man kay tong babae nga nanintal nako. Sige, ako lang tong patulan be, maghotel me. Ang akong girlfriend, ang akong boyfriend maghotel me. Pagkahuman, mangumpisa lang ko. Sige. Mangumpisal ka. Ibutang natong napasaylo ka sa Ginoo. Pero naana kay 7 years nga gideposito dito sa nga temporal punishment. Muna ayaw sayon sayon na. Kay naay kaluha nga temporal punishment kada mortal sin. 7 years kuno. Wala na siya sa katikisim, pero mga private revelation ka na siya. Pero naadako ang posibilidad nga insakto. Now, nagdako ang imong edad, nagkadaghan ang imong temporal punishment. Sa kada mortal sin nga imong buhaton, sa kada venial sin nga imong buhaton, na ay temporal punishment. Kung mohimo kag partial indulgence, makuhaan ang imong temporal punishment. Example na akay 20,000 ka temporal punishment. Nga makahimo kag partial indulgence, makuhaan og 50 at least, no? Makuhaan og 25. 20,000 example. Nagataas ang imong edad, nagadugang pagida, no? Depende sa imong pagpakasala. Kabalo mo on sa epekto sa plenary indulgence. Gikan sa gamay ka hantod sa imong edad karon, panas tanan. Kabalo mo sa epekto sa plenary indulgence. Kung madawat, makadawat mong plenary indulgence, tanang katong 20,000 ng mga temporal punishment, tangtang tutanan. Nga kung mamatay ka ni anang takna, langit ka diritso, dili na kamuhapit o purgatorio. Nga naman, kay kung ikaw mamatay, na kay nabilin nga temporal punishment, bisan lang 50, bisan lang 20, imo ginang imo gina siyang bayaran dito sa purgatorio. Kung ikaw mamatay, nga hurot tanan, nabayran, impas tanan imong temporal punishment, lahos ka sa langit, di nakamuhapit og purgatorio. Pero pipila lamang ka mga tao ang makahimo ni ana. Kay pipila raman ka mga tao ang nagmatinud-anon yun. No? Dili gani tanang santos nilahos og langit na ayuban nga nihapit pa og purgatorio. Pero sa panahon nga ideklara sila nga sila santos na, 100% sure nga tuwa na gid sila sa langit. Ha? Wala nagpasabot nga ang usa ka tawo santos, for example si Padre Pio sa San Lorenzo Reyes, wala nagpasabot nga pagkamatay nila ni streets sa langit, wa ta kabalo ni ana. Ang Ginoo lay nakahibalo. Pero sa panahon nga gideklara sila nga santos sila,
sure gyud sila nga tuan na sila sa langit. Okay? Mo na si ibot pasabot yan na. Kadaghanan nato makahimo kita og dawat og partial indulgence. Pero talagsa lang gyud kanato ang makadawat og plenary indulgence. Nga naman, lisod kaayo makadawat og plenary indulgence. One time sa usa ka dakong pista sa usa ka simbahan, nalimot ko sa ngalan sa usa ka santos. Puno ang simbahan. Nag-awas-awas ang mga tao. Gi pakitaan siya og vision sa Ginoo. Gitagaan siya og spiritual insight. Gihingnan siya, kabalo ba ka? Sa kadaghan sa tao karon ang atin og misa, duha lang kabuok ang makadawat og plenary indulgence. Una, ikaw katong santos, gipahibalo siya. Una ikaw, ay ikaduha katong tiguwang nga naglingkod dito dapit nga nagluhod nga naay sungkod nga something. Duha ra gyud sila. Muna, dili sayon makakuha og plenary indulgence. Pero mga ambisyon gyud ta ni ana. Kay tiaw mo na makadawat kag plenary indulgence mga igsoon, sobra pa ka nakadaog sa luto. Ha? Nga naman, dili tiaw nga moagi ka og purgatorio. Ang duha lang ka minuto sa purgatorio, tuman kasakit, ikumpara ni mo labaw pa sa 80 katuig ni mo diri sa kalibutan. So para makadawat ka og plenary indulgence, dapat nakapangumpisal ka, nakapangalawat, nag-ampo ka para sa intensyon sa Santo Papa, o ang ikaupat mo ni pinakalisod, dapat wala kay attachment sa pinakagamay nga sala, bisan pag venial sin, completely detached. No? Nang imog yung gidumtan ang tanang sala bisag unsa kagamay, ha? Mao na siya ang requirement para makadawat kita og plenary indulgence. Example, pinakasikat, kung maka-attend gani mo og misa sa Divine Mercy Sunday, kabalo mo ka na sa Divine Mercy Sunday, no? Usa ka Domingo human sa pagkabanhaw, mao na siya ang Divine Mercy Sunday. Musimba gani mo anang Domingo ha, naana siya nakatapot nga plenary indulgence. Ang uban, masayo pagsabot. Abi nila, basta gani makasimba lang ka Divine Mercy Sunday, automatic makadawat na ka plenary indulgence. Dili. Divine Mercy Sunday plus kining upat under usual condition. Nihimo ka sa buluhaton, for example, di-attend ka Divine Mercy Sunday plus mangumpisal ka, mangalawat, mag-ampo ka sa intensyon sa atong Santo Papa. Ikaupat, wala kay attachment sa bisang unsa kagamay nga sala. Kung kanaay mong mahimo, plenary indulgence. Kinsay nakahibalo nga ikaw makadawat o plenary indulgence, makahibalo ba ka? Dili, ang Dios lamang. Kita, naglaom lamang kita. Okay? Now, kung sa imong pagpaningkamot nga magkuha o plenary indulgence, nga naa kay kulang, unsa, so dili ka makadawat sa plenary indulgence, unsa may imong madawat? Partial lamang. So okay lang gihapon, wala masayang. Kung napakyas ikaw sa pagkaabot sa plenary indulgence, at least makadawat ka og partial indulgence. So this means that we have true sorrow for all venial sins as well as mortal, that we have resolved to avoid all deliberate venial sins as well as mortal in the future. So una sa tanan, di kita malimot,
we have to be in the state of grace. Okay? Walay indulgence nga madawat kung ikaw na ay mortal nga sala. Always remember that. Di gyud ka makadawat og indulgence kung naa kay mortal nga sala. Example, naay kumpleto mga igsoon nga lista. Naay libro. Kini nga libro asa kay ito nga libro? Ani? Ang ngalan sa libro Enchiridion. Enchiridion. Meaning kini nga libro lista sa mga plenary indulgence o partial indulgence. Pwede ninyo na paliton, pangitaon ninyo na sa St. Paul's. Lista. Daghan kaayo sa mga buluhaton nga sa diin makadawat ka ang indulgence o plenary. Example, mo pilgrimage ka dito sa Holy Land. Okay? Naana siya ay appeal nga plenary indulgence. Okay? Atong gisulte nga kinahanglan state of grace ka para makadawat kang indulgence. Pero usahay, pwede nga naa kay mortal sin, madawat gyapon nimo ang plenary indulgence kung sa pagkumpleto nimo nining pangalawat, pangumpisal o pagampo, naa na ka sa state of grace. For example, niadto ka sa Holy Land, ni travel ka. Okay, naana siya ipakapin nga plenary indulgence. Pag adto nimo dito, naa kay mortal sin. Okay. Counted ka po na basta pag uli ni Modres Pilipinas nang umpisal ka nagngolawat ka nagampo ka sa intensyon sa Santo Papa o imong gidumtan ang tanang sala in the state of grace na ka, counted ka po na siya. Okay? Sa usa ka adlaw kausa lang ikaw makadawat o plenary indulgence. Pero ang partial indulgence sa isa kadlaw kapila, pwede. Okay. For example, ang magbuhat ka o Station of the Cross. Ha? Maghimo gani kang Station of the Cross, kandidato na siya para plenary indulgence, ang Station of the Cross. Pwede ni mo na buhaton tulo ka adlaw sa dili pa ikaw mangalawat o mangumpisal or tulo ka adlaw na human ikaw nangumpisal o nangalawat. Madawat gyapon na siya. Okay? Now, atong gihisgutan ang pangamuyo para sa intensyon sa Santo Papa. Unsa man nga pagampo ang atong buhaton para sa intensyon sa Santo Papa. Pwede kuno dire Our Father o Hail Mary. Pwede na. Moampo ka o amahan na mo o maghimaya ka Maria, pwede na siyang dawaton para sa intensyon sa Santo Papa. Or pwede po din mong pulihan o mga taas nga pagampo. Nagatuo ako, pwede gihapon. Pero paigo na bisan ang amahan na mo o maghimaya ka Maria. Okay? So mangayo kag indulhensiya sa Ginoo, no? Makatabang kini sa pagtangtang sa imong silot o makatabang po kini sa mga kalag nga tuwa sa purgatorio. Okay? So kung ang imong tuyo para makatabang sa mga kalag sa purgatorio, ang sulti dire mas maayo nga mangumpisal ka kaduha sa isa ka semana. Weekly by weekly confession. Kaduha sa isa ka semana. Imagine minimal practice. So ang indulhensiya
dili pwede nga mangayo ka nga imong ihatag para sa usa ka tawo nga buhi. No, kanya-kanya nga tawo kung buhi pa ikaw, kanya-kanya pangayo o indolensiya sa Ginoo. Okay. Okay. Partial indulgence, kada adlaw pwede kitang makadawat. Example, sa tanan nga mga pagsulay, kasakit o mga sa paghimo nimo sa imong adlaw-adlaw nga mga responsibilidad sa kinabuhi. Sa imong paghimo sa imong responsibilidad sa imong trabaho, sa imong buluhaton sa balay, bisag ingana lang kasimple nga imong gibuhat kini nga naay paghigugma sa Dios, nga naay paglaom sa Dios, automatic makadawat ka og indulensiya partial. Okay, kada buhat nimo maayo sa imong isig ka tawo, automatic partial indulgence. Kada sakripisyo nimo, for example, ganahan ka mukaon og ganahan kamo inom og mukaon og chocolate. Mayo kag di lang sa kumukaon og chocolate kay para ako ning pangayon bilang indulhensiya. Pwede. Dawat gyapon. Katong mga lami nga mga bagay, di lang sa kumutanaw og sini. Ganahan gyud kumutanaw ning programa pero tuyoon ako dili para akong indulhensiya. Pwede. So daghan kaayo mga igsoon ang libro. Daghan ang pagpanguros, pagampo, pagbasa Bible, kada basa nimo Bible o sa ka chapter na indulensiya. Daghan kayo. So ang simbahan, ang Ginoo nato maayo gyud. Gusto gyud niya nga mapadali ang atong pagsaka sa langit, no? Kada ampo nimo Santos nga Rosario, labi na kung sa simbahan, no? Kanang church, public, dili ng gamisa, ha? Bawal mag-ampo grosaryo nga gamisa. Kanang walay misa, ga-ampo ka mo bila grupo, labi na grupo, labi na pamilya, plenary indulgence. Ha? Akong basahon. The recitation of 5 decades of the rosary, the church grants a plenary indulgence if the recitation is with others in a church or public oratory or in a family group or a religious community or pious association. Okay? Each time we make the way of the cross, pero dapat ang way of the cross sa lugar yun nga ay mga picture like sa simbahan kanang nag-i-installar yun, officially installed. Ha? Legitimately erected. Dili kayo diha lang kasasunod balay nimo mag-way of the cross. Butang-butangan lang nimo diha, no? Kinanglan officially erected. So naman na yung mga requirement din ako nito isa-isahon. Bisang gani ka ng simple lang a prayer sa ilawom sa cross, tanang Biyernes sa Semana Santa, niya mo atubang ka sa cross, niya mag-ampo ka, kinatawag nga prayer before a crucifix, kanang look down upon me, good and gentle Jesus, kana apampo, plenary indulgence, kana. So mga igsoon, ako ang usbon, ang indulhensiya, partial man or plenary, importante nga pagtulunan sa simbahan.